Ingana ang Ginoo gusto niya ipa-experience ang tanan sa imuha para makabalo ka sa sitwasyon kanang dili gani ka ma-shock kay uban ma-shock ba mura ganing ma-excited ma-overwhelm sa iyang sitwasyon. So gusto sa Ginoo ba ibaid ka sa Ginoo, gina-train ka niya nga bisan unsa nga sitwasyon na kaya nimo i-handle, it's because na ako kaya nimo i-handle, mao nay gusto abot sa Ginoo sa imong kinabuhi nga bisan unsa nga sitwasyon kaya nimo i-handle. Dili parehas sa uban nga wala sila kabalo kung unsa kagamhanan ang Ginoo, wala sila kabalo nga ang Ginoo tanggal sa tanang kabugat sa imong kasing-kasing, wala sila kabaluan na kay wala nila gialaw ang Ginoo nga mamuhat sa ilang kinabuhi. Pero pagkabalo ka nga naa ang Ginoo sa imong life, nga i-surrender nimo ang imuhang problems in life, ang Ginoo nay bahalaan na ayon na siya suluha kay mao nay maka-cause og depression sa imong kinabuhi. Mao gani daghang kay nagpakamatay kay tungod wala sila kabalo kung unsa kagamhanan ang Ginoo, kung unsa kamaayo ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Wala nila na experience ang pagkagamhanan ni God sa ilang life. Diba kay kung naa man gud si God sa imong kinabuhi, naa kay peace of mind. Yes, naay mga struggles in life, naay problems in life, pero kabalo ka nga naa kay Ginoo. Naa si God nga mohandle ana, ayog suluha ang problema. Kay naa man kay Ginoo nga mo solve ana, basta naa lang kay communication kay God.